Diyan. May kasaad ni Tiri. Ipaglabay ko hanggang sa dulo ng mundo. Mao man gid na imong saad Tiri. Wa jud mautro na mao gid na imong ng mundo. Alangan naman na pagyakapin ko siya, hindi naman ako sinasagot. Hi guys, ako na pud ni arang kagarabi. Arang makakadjog palidja buntag sa jog gihatdan mi daari sang igagaw sinong indang gikan panisdag barangay Sudlon na pa jay sudan. Arang lami aka adjo. Jagarabi jeng makuag palidja halos di gadyo ko kamubon tanawa. Mura lagi kadak as aheng kamot aw murag dako pa sang kamot. Ada jeng makua. Kani guys, mao ni hang amahan. Ug mao ni sinong indang hijahaning pagumangken. Pinangga man ni Jaka adto si inong indang kay mao ko na ijang pag-umangken nga ara jeng kabuutan kanunay jud makaana na mo dari ja pirmi sa taga-agasa bisag sa nila man butan ka adto ni inong indang ja naa si Jai garden dito sa ila sa barangay Sudlon na arang makua jud palidja taawa ra man nagamay gani tanawag sudlanan sa ice cream kay ara jeng makua lagi ana silang duha kay gapa-picture man sila na ang gipapusay lamang pod kay maing-maing ra ba kuno sila ilong sa garabi. Hi guys, good morning. Kami na pud ni anja May 14 na karon anja. Nakahinom dumurad tong nag-vlog ko nga ag City giingnan hagnanay forever. Amos na nga tuon rong adlaw kay among tanawa nag-ijang giingon nga ijang pajag nga katong atop bitaw kuno giday sang anak sa Marikina. Hani katong Marikina hani katong namang uy Ginoo ko hani ba to alapinin. Langaw. Nay na maakang kusita. Ang giso tagangi tagu-taguan nga Arios. Di ba? Nami jud ta kay bagay pa kay kananay nag-trip pagod ko nga murag island attire, di ba? Nandiya ka mo kumriya. Si Mayor gaputi murag jud nurse. Nandiya guys kana excited na may kay kanang makita na namo ag katong jang giingon nga jang gipanday lagi kuno nga pajag. Tanawon nato og atop nga kuan giuli na ba kay ingon magida kuno sa Marikina atong tanawon og naa na bay atop. Okay. Ato na may. Guys, di mi sa pajag ni Idiboy. Mo na ni Inday Wilde, agi mong pajag agatop di ana uli ra gajud kay ningin matulis naging nawa lagi kuno gatop, di ana gatop. Di agal kutos ni Liam dibiri na. Nante dia. Araw di pung kalamig ijang pajag. Uy. Unja ka mong itur unja o kananay manggawas nag mga kuan sa sud, among itur unja. Arang kabyono. Sabi, unsa man ten, mo sugot na katir kay nana lagi, himuan na magkagpinayanan. Nilagay kay 480 among paborito gamita. Kay hangin. 480 daw ako. 480 kay. 480. 280 man siguro. 480 lagi ko dugi ka. Para jung lami adto giganahan ko sa jang padang. Ako ilalim. Ilalim ko ng tiri. Magpakasal na kagakatir kay himuan na kagpianan. Ha? Pero sa tago. Lami tag nga nagatong upis no. Si Tere? Hindi Tere? Unang huling pag-ibig. Kuya. Ay, kinsa ba ino kay kuya? Kinsa magwang ninyo kuya? Ako. Kuya! Ano sa kuya? Anda guys, mo ni atubangan. Mo na di atubangan. Atong sudlan big hanay ko anda ni. Ato diya ka nakakasawa nagtapo. Hani man ni. Idi boy, hani man na. Talaba. Nanguha kag talaba ni ba ni? Ilang da. Gikan sa. Di ay talaba dia. Well, di talaba. Gikan pa kunig binunido. Bay. Saan man na inigluto na Idi boy? Kami na nakantigo sa mo kuya. Data na, di apat si Jai pantaw-pantaw sa gilid. Na. Mahal para Ikoy makana ko na yun, mahal. Ana na nimo. Hani pa na. Nice ka. Mahal. Dahil ang sudlan dari sud. Hani ko anda rin. Mga naijang ko. Naijang portahan na. Dito wapo ka jo. Makilaw sila nga nulo. Para lang makinilaw na. Nanig ni mo nga na. Nay pantaw-pantaw. Nagmamilit. Manig na na ini Idi boy. Hay nang bagyong buntag. Nagmamilit sa motor. Gwapo kadyo. Sabog na kadyo kay nipa. Maadyo jud kadyo pagkahimo. Kay sarap pagkahimo dani nang si Jarapod. Si Jarapod panday-panday color-color dani. Si Jarapod ag Pilox mo ganing. Okay man dani pagka-design. Datang sudlan na gid kwarto kanawa na jang portahan na. Jang portahan. Dami pog color na jang portahan. Tog habot So na pak mo na ni porma.
sakto din nilang duha stereo, magkadadon sila. Tangan ra man na dihag banig, foam. Oh, naay jang banig nagisabay. Dina pa si Jay tugtog. Oh, dito sila duha stereo mamingaw din magnilagubo jud lang agi dan silang music. Nilagubog agi din. Alam may kanay pantaw na. Masubuntag dong. Oh. Pwede si dana ni Maninda, gimuan jud ni stereo o ano pwede po stereo ring Maninda gustuhon. At ang interview si Tirik Hani itang gibati nga gihimuan na si Zaog, bye ni Idi Boy. Hani ba yung gibati Tir? Ha? Tao ba? Specialist? Specialist si Mayor sa lahat ng pagtanan. Pero sabay may kasulti yun sa kananay. Bye ni Idi, parang Tiri. Para natin, nindot na suti. Minute na. Nasasabay mo kayo. Minsan anak, di ba? Minsan, pero sa ate tayo nananari. O, sige, di mo yun ha. Minsan! Lami ka jud kabalik biton. Dari kuno nga view sa kilid. Nahamang pakiton. Mo ni si Jai. View sa kilid na. Nice kadyo. Nanapad si mga lubi-lubing gagmay. Nice kadyo. Jada plins sa karsada kay karsada man to. Kana karsada bito nga gamay nga. Wa pa yung mga truck bito mga motor-motor ha. Anja ka na nay. Ingan ka na kay baka. Na, manggod pero kananay manggod na. Ingag imo kuno. Hani, saan Nay, ang nang baka na yung isa. Imo. Ay, balulang ka ha. So, anak Nakatulog pa dahil Diyos dana di ay. Namura. Hindi ka kisay mong bidana dahil kay mga baji kay kag na kay bidaan para lang tere. Sigir na. Birna Si use. Berna, Kana. Kisa man na sila. Si Birong tanduay na. Ay, binata na ka. Ay, Di na ka nako. maginam-inam. Di na muna pansinin. Kare-kare ang brangkada. Di na never. Never. Hi guys, Jawa gajud na mo tudyo ang nakakaon gajud mig ahad datus ubos. Jawa ra man hagi vlog kay kuan. Nako, sobra sa init. Nas idi sige jig papansing tiri. Wa may ka vlog dadto kay gapa music man sila. Wa may sangas bayabas. Tani panghingi kay kining nakas bukid dag kunay wa kay toothbrush. Bayabas. Sangas bayabas. Idi boy pangatag sangas bayabas idi boy. Itihan mo na. United Home Products. Dalag-dalag sa tubig sa puso. Pangatag kay mo mi. Toothbrush, toothbrush mi. Sa unang panahon, why kuan toothbrush. Kanibitaw ti. Bijabas ra sa nga na kanimo na inus-nus ngipon kay. Putlis ako nang be palihog nang. Adun di kuan ang bunga kay ikiha ko nang idiboy. Idiboy adun mi kiha diha. Wa man was bunga sa nga raya mo. Ayaw ko talaga humawala ni Inday. Naku, nandito naman yung payong na parang inano ko na Inday. Pinaghanda mo yan kay Tiri para hindi mainitan. Sweet sa sila. Sana ulay mo pa Jong. Tawal na lang din. Huwag kayong tatawa. Hindi kami tumatawa sa iyo. Na, dito siguro na maitom. Kay si Tiri hadlok si Idiboy may item Tiri mo idjang pa Jong. Nga na ni mo Tiri mahal. Pangit ako sa video pero sa personal pinakamabait. Na, mao lagi na diha. Anja. Sa may kasaad ni Tiri. Ipaglaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Mao man gadyo na imong saad Pirmi. Wa jud mautro na mao jud na Sa dulo imong ng mundo. Alangan naman na pagyakapin ko siya, hindi naman ako sinasagot. Unsa may imong buhaton para sugton ka? Ambot niya siya. Pangutan Iya, magod niya, makahibaw si siya. Pangutan na lagi pangutan unsay kuan. Day, ikaw ay para sa akin, ako ay para sa iyo. Iisa baga ang ating damdamin. Diyan ka na nay. Unsa man, wa pa man ka musugot unsay imong buhaton para sugton ka. Be. Pangutan ingnan sa imong Injar nay, katong original nga pajong nay. Sabi ko ng original kay aron musugot gud si Rick kay. Ani man eh nama lagi hakot. Ngo bito nang Wala ka mangikis ako.
Muram ako diha Ay, danas na nay, danas na nay. Nay, Hala, danas na, nay. hala. Pajong. Nay, Danas na nay. hala tanawa ra og imong anak Ang original ko nung pajong kay arog sugton ko nung sang tiri. Ako nung original nga pajong. Tuwaran. Ora to hala gad na mo ni nahani. Idi boy. Murag dislawin, murag andro murag han. Nagpalaban na gad sa inahan kay para jud kuno dawato nagunog isang pag-ibig ni Tiri. Tawag ito si Hilde doon Na magkatawa gad kuno sweldi na anin. Mating na. Sir, tandaan mo, lahat ng sabihin ko, naniniwala ko, na tunay ang pag-ibig ko. Wag lang pansinin ang nasa paligid ko. Nami witness ha kami. Sige mo Hoy, di sibigan na hilak na si Diboy. Hoy, tanang manguli tara tos. Pandaw ta. Ju hilak-hilak ya. Aja, hilak-hilak. Tinunod mo ko Explikarig maajo, kahit explikarig. ano ang nakaraan. Explikarig ta tanang. Bawal ba ko sila? Explikarig lagi. naman nakapagbaba. Di ta matulin na panghingi ki, manghingi ki ka nita napi sige panguyab. Ako ani panghingi ki. Dapat to sige pang sitar kuno hanggang sa dulo ng mundo. Mati nga dyan, hanggang sa dulo ng mundo daya. Hoy! Tire! Unahan na kasi ito sa rin. Napuan na pala. Pag hindi mo usak-usak. Dek ko na do. Saan na pagkaon? Kadagli raba. Dali ko manay ko nun. Uy, wa man puy ko. Tanatir na. Kanang na ay. Wa may sawsawan ni. Kana ko ter. Wala naman dahil lasa siguro. Sige ka na, tilawi. Lasa mo na kay. Tilawi ba, tilawi? Tilawi, dali ah. Lami? Loto. Lami? Good. Parat lagi. Hindi mo na mabasa ko yung tabang. May kalasway. Lisod ko lagi, di pa kakakaag, di ka mau mulugit. Ang nakadaan niya, ay usap tig-ukit. Kasi tag-ukit, liya mga naon. Pakuralul. Isa ka bagaw raman eh. Lah, imo yor, tilawi yor. Tilawi. Lami ba yor? Ambis na ko talo be. Lami ba? Murag wako sabot sa bunang kon. Amin. Lagaw. Sila panglugitin. Ano ba? Seafoods mong guna dyan. Lami yor? Mat mataong. Yam. Oye, kaya Nun kay humo. Lami. Kuan lagi na. Di gikilaw Ini na. tubig Ano ni. hiniti sila kita Lagi. Injuhan ni kuya? Kuno na. Lami. Hi guys, nauli na dahil mi daris among anja kananay. Magpasalamat dahil mi sa Gumupas family, labi na ni Kuya Idiboy og sa ijang maigsoon si Ate Lolita. Halina. Salamat ninyo ti sa inyong pagdawat namo og sa pag-invite ni Kuya Idiboy. Salamat nga nakaabot to bidas inyong lugar anja kananay. Hi dai ko ni Aileen Halina nga nakaron sa Taiwan. Gikan mis injuhan ja kananay. Nalipay pud mi nga nakaila-ila pud mis injuhang mga pamilya didto. Jadi na mi samuan sa si Mayor kay giditso man si Mayor daris ang mga gatod sa among gisakdan ganina. Maawa ta sa kailis si Tire. Wa man jud mag-ilis kay ganahan kun sa dana kay siksi kuno sa ning bidli kuno bitang tidan.
Ilhan jud kuno nga busog na. Mao to may sila mayor kay bana na masda kay mag-ilis si jag sa nina. Ako nakailis naman ko. Ha nagitang tanggahang Arius ganina nga. Kulumbitay kay. Kuan. Hi. Oh. Asaman mo? Aron kuno makasabi ko nos nung journey. Wa mo koy sapi pa daani nga nagpanang nanay sapi kay mahinta. Puhon ug baloy Ginoo. Ano jig pangkaon na? Ang piti man mo jig mahatag. Sinangag Kay inanag. Sinangag gamay mo kon, mangera bitong mas Gapon nga buwang. inanag, og hapa ba tay? Karon sinangag. Lami. Di pa man degahi. Lami Wala ko sa sa no. lagi. Tasbi lagi. Tagud-tud ba? Nga may duha. Kaya mo koy? Bidagan ang tanin jig daan.